lamang sa Ginoo mao'y mo nga ginalang dalana. Sa to pa higpit kini nga dalan sumala pa sa Biblia no. Mao ni gitinguha nato ngining langit sumala pa sa balaan nga kasulatan. Kay kitang magkristohanon mao gini atong padulngan. Sumala pa sa Filipos kapitulo 3. Basaw nato ang gingon ni Apostol Pablo diri migson. No? Ingon diri. Apan ang atong puloy-anan at tuas sa langit og mahinang punon kita nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Mo na kita magkristohanon wala pa man mobalik ang atong Ginoo nagpaabot pagita sumala pa sa Biblia no. Amen. Mo na gingon sa Tito kapitulo 3 bersikulo 12. Unsa gisulti sa balaan nga kasulatan nagapaabot samtang nagpaabot kita sa bulhang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa maya sa atong gamhanang Dios og manluluwas si Hesukristo. Mo na kita magkristohanon hanto dining atong kapanahonan karon nagpaabot pagita sa Ginoo. Pero ang uban nangamatay na lang. Puro wala pagid mobalik ang Ginoo. Puro sa gisulti sa Biblia sukad karon bulahan ang namatay. Mato pa sa Biblia migso no? Sukad karon bulahan ang namatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Nakun wala ka mga alagad. Isipon nga kang bulahan na dili. Ingon riyo, sukad karon bulahan ang namatay tungod sa pag-alagad. Makapahulay na giyod sila. Oh, kadtong nangamatay nakapahulay na. Matod pa sa atong Ginoong si Kristo sumala pa sa Juan kapitulo 11 bersikulo 11 unsa tong nangamatay matod pa diri apan ang atong higala nga si Lazaro natulog giisip sa Dios nga itong mga nangamatay natulog ra kuno to sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao ni ang mga hisgutanan sumala pa sa Biblia. Dunay mga tawo maigsoon nga dili makasulod sa langit kinsa kaning mga tawo na. Basahon na to. Dili sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9. Ngon riyo? Bersikulo 9. So walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Dis pasabot ni Apostol Pablo kung kinsa ang dili makasulod. Ngon riyo? Sa pag walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa harian sa